Mayong adlaw mga bay. Tinulang bangus mga bay oh. May sagol karbansos. Ano, salamat sa grasya. Nya, isa giulat mga bay. Banat na pud mga bay. Kay gutom na kayo. Tira oh. Bangus. Banat na mga bay. Dami ang sabaw. Akong mama mga bay, pero nagtanaw. Kaya gusto daw siya nga mahagip po dyan sa kamera ba. Kaon ka mga idol. Muna kinakusgang inahan ako. Tambuka sa dapit sa tiyan. Pagkawaw mga idol. Banat na sa pakakaon diha. Wow. Kalami. Naratong tubig mga idol. Butang. Advance Merry Christmas day mga idol. October na. May nang makauna ko mga idol. Advance Merry Christmas ninyong tanan. Kaon ta. Bansos. Naman gud may tanom ani mga idol. Ako magulang. Adto ko ganina nanguha ko. May okay. Banat na mga bay. Ano? Salamat sa pagtanaw mga idol.
Amping mong tanan. I love you all. Salamat sa inyong anunay nga pagsunod ug pagsuporta sa ako ang mga video, mga idol. Ug wala mo, wala pod ko. Ah.